mahitungod kini sa pangutana kung ang bana mahimo bang pasakahan o kaso nga pagpanglogos kung iyang among-amongan ang iyahang asawa. Na kaya ang tradisyonal na tong panglantaw, basta among-amongan sa bana ang iyang asawa, walay kasong pagpanglogos kay gitapin-an man kuno sa kaminyoon. Murag walay pagpanglogos kay gihimong katungod ang usa ka buluhaton sama ining ulagnong kalapasan. Binisaya kini sa sexual violation. Wa man gyud koy laing makit ang tugba nga binisaya sa sexual violation. Mao na lamang kining akong gipili nga pulong nga gitawag og ulagnong kalapasan. Na dinhi sa New Zealand, kanang argumento nga dili mapasakahan ang bana nga moamong-among sa iyang asawa gumikan lamang sa kaminyoon yadto pa kanang tuig 1986 ug atras pa sa mga panahon. Apan sukad niadtong 1986 dili na moy giingno na to gi-reject, salikway na sa hukmanan kanang argumentuha nga ang bana dili mapasakahag kaso gumikan lamang kay siya bana o adunay katungod ngadto siyang asawa sa pagbuhat sa butang. Labot na ang pagbuhat sa pagpang-among-among. Kanang butanga obsolete na kana, daan na kana, dili na dinhi madawat. But pasabot nga ang bana dinhi o bisan ng asawa nga moamong-among siyang bana mahimo nang mapanubag sa kaso nga pagpanglogos. O kining kasong pagpanglogos gitagaan kini siya kahulugan sa Crimes Act sa New Zealand ubos sa kategorya nga sexual violation. Ang sexual violation mao kanang gitawag natong ulagnong kalapasan. Sukat niadtong 2005 dunay nahinabo nga Crimes Amendment Act. Giusab kining kaso nga sexual violation. Ug niadtong higayon na dili na niadtong 2005 sugod ditong tuiga dili na kini siya gender specific, nahimo na kini siyang gender neutral. Sa unang panahon ang lalaki lamang mo'y makabuhat, mo'y kanunay mapasakahan og kasong rape o kining pagpanglogos batok sa babae mo na kalab-anan nga biktima. So gikuha na kining klasiha sa pinulungan nga he or she, wala na. Gihimo na kini siyang a person. Nahimo ng gender neutral. Aron paglakip niini sa babae nga moamong-among sad sa lalaki. No? O kung ang babae moamong-among sad sa isig ka babae, lapot na sa diha sa gitawag nga sexual violation. Tradisyonal ra to kayo nga ang laki batok babae. Pwede sad nga ang lalaki moamong-among ngadto siyang isig ka lalaki. Gani mo man ay katungdanan o mo man ay hinungdan nga nung gihimo na ning gender neutral. Kay ang ulagnong kalapasan mamahimo kini siyang mahinabo batok sa lain-laing klases tao. Usa sa mga dagkong kalahian niini mao ang pag-isbog sa termino or pagpapas sa termino nga sexual intercourse. Gihimo na nila kining sukad niadtong 2005 ang termino gihimo ng sexual connection.
ang sexual connection nga no man ilisdan magini mga pulong. Dugang-dugang lang ni sa labad sa nga dili aron hinoon pag tinaw sa lubog. Kining sexual intercourse man god nagpasabot man gud kana siya nga ang specific ba nga genitalia nga kining gitawag nato sa kinatao ba sa tao nga magbangga or ihaso-haso gyud mo na ang gitawag og sexual intercourse. Ang sexual connection wa na magkinahanglan nga ang kinatao ug ang kadtong kinatao magbangga gyud. Dunay haso-haso. Bisag na kuan lang, nasaghid lang. Mamahimo na tong sexual violation. May kinahanglan ba nga ang kinatao masaghid ngadto sa laing kinatao? Wa magkinahanglan. Ang sexual connection wa na magkinahanglan tong haso-haso or bangga-bangga gyud nga tradisyonal. Mamahimo kining sabton nga ang usa genital, ang usa dili, sama anang kamot. Sama anang mga butang kanang plastic ba or kahoy ba na imong isaghid diha. So doon na si sexual connection. Ug ang sexual connection wa magkinahanglan nga ang genital specific yun sa laki o sa babae. Nalakip na diha ang gitawag nga kining gitawag nga surgically constructed genitalia, kining mga unsa ning tawag niini, kining mga surgical constructed organs, kining kinatao nga giusab pinaagi sa maneho sa medisina, no? O gani ang penetration wa naman diha kinahanglan na usab, kay ang sexual intercourse mahitong panagbangga sa genitalia o kinatao sa sexual connection wa na magkinahanglan nga doon nagay penetration, saghid lamang, igo na nga mapasakahan ka sa kaso nga sexual violation. Basta ang kadtong ulagnong kalapasan wala lay pagtugot sa usa ka tawo. So kung walay pagtugot mo ursa na ning kaso mo, pwede na nimong isalingit ang kaso batok sa usa ka tawo sa kaso nga sexual violation o pagpanglogos. Apan dili sa tanang panahon nga ang sexual activity ingno na to kinahanglan man gyud ang consent. Ang consent may dakong issue diha. Pero wa magkinahanglan nga ang consent klaro gayud. Mamahimo nga ang consent wala masulti. Basta wala lay tinguha ang usa ka tawo nga makiglambigit sa ulagnong kalapasan, itong ulagnong kalihukan ba. Wa mo protesta ang tao. Yung tawag og absence of protest or absence of physical resistance. Pero wa sad siya motugot. Hadlok lang siya kay tungod tingay gibatian sa naong or doon na kay gitangkil-tangkil dihang pistola, wa siya mo tingog. Pero wa siya mo tugot ato. Katong absence of protest, dili ito isipon nga consent. Na? Ang nahinabo nining Daniel case na 1986 nga na hadlock siya, pero unsa man pagkaunsaa nga ang kadtong ulisi ni Manoy wa man mo tuhoy. So mo to nga wa mo tuskig yung kayo. Dili kay tuskig ba. Kinahanglan to labuan og almirolan sa to. Nga mo na nga aron mo tuskig. Hinabo iyang gi-assistihan, iyang gitabangan nga masod. Unya may pasaka siya kaso nga pagpanglogos.
Ingon siya, "Oy, pamungkay kong gitabangan og pasod nga lumoy man ta to, di man ta to kasod." Yan ang ingon ng biktima nga, "Lagi, ako tong gibuhat, ako mo protesta kay hadlok man ko." So gisustinihan sa korte ang kasong pagpanglogos. Unya, usa niini kanang submission to force or threat of force. Kanang threat of force, hadlo ka nga dapatan ka ba? Or kanang fear, kanang imong ka nakulag ka o sa imong ka ino na to hadlok lagi ka. Imo na lang gipaundayunan. Ug kini usag gitawag nga ulagnong pagpangahas sa panahon nga ang usa ka nilalang natulog or unconscious. Di ka kaingon nga diha may consent, wa may express, wa may klaro gyud nga pamalibad. Ilagi isipon kana nga walay consent basta natulog ang tao or unconscious siya. O usab kining pagpakiglambigit sa lawas nung kaulag sa pag kuan sa pagpanglahay kaning lawas nun ba nga kahimtang nga lawas nung kaulag nga ubos sa or ang tao ubos sa kahubog, intoxicated ba o high or taas ba sa droga, nalulong sa droga. Ug ang problema nini kung silang duha pulos nalulong sa droga. So, lisod na kayo nang iprueba sa prosekusyon. Kaya ang usa, di naman nimo maprueba ang iyang state of mind. Kaya basig nag-enjoy lang to silang duha, at the same time, puro sila intoxicated. So, dili maisip nga adunay pagtugot usab, ug mahimo usab kining rape. Ang pagpakighilawas sa tao nga adunay kakulian sa pangisip or kining gitawag og intellectual or mental impairment. Og dili man gani kadtong tao nga adunay mulo sa panglawas o gitawag ba kining balatian sa panglawas, sama nang naglubog ba sa banig or basta di na siya kalihok diha. Di na siya katingog kay di na siya ka-action, wa na siya kakuhan sa pagpamalibad. So kana siya dunay walay giisip kana sa balaod nga walay consent. Ibutang ta nga ang kadtong tao nga dunay kakulian sa pangisip, yango-yango, imong giaksyonan nga sige larga. Yan yango-yango sa balaod giisip kadto nga dili gyud consent. Kay kabahin pa kadtong iyang pagyango-yango sa iyahang intellectual and mental impairment. O usa-usab sa problemado kayo kining gitawag nga mistake of identity. Ang mistake of identity sigon sa balaod sa Crimes Act din sa New Zealand sa section 128 nga kanang ulagnong pagpangahas, kanang mga kalihukang sexual nga ingno na to ba wa mahinabo, wa sayre sa usa kung kinsa gito, nagtuo lang siya. Yung pas Tagalog, akala ko'y ikaw. Yung pa nila, abi na kog ikaw. And hinabo kini sa Murphy case ni adtong 1996 nga nagkalingaw ni sila sa pub, mga higala. Unya doon na to siya usa ka partner to sila, nanguli na sila. Pero gusto pa nilang maglingaw-lingaw ning kuyog sila dito sa Panimalay, ang mga barkada. Sa ila tingay kakapoy nakatuog sila. Ug ang usa dito, ning kuan nilipot. Yung suong mosketero. Maldito man, yung salbahes nga pikoy. Rapot ang babae kay unsang pagkaunsa, abi man niya og
ang iyahang partner, katong iyahang boyfriend ba? Hmm? Moto nga, pagkahibaw niya nga, lain mo ditong tao pasaka siya kaso. Gawin kan kay walay consent. Sa balaod na yun, wala may consent. Basta doon ay mistake of identity. Kanang mistake of identity, the person doing the sexual act. Iyon na to, nga ning hatag siyang pagtugot. Atong tao nga yung gitugutan. Pero katong tao nga di man dito mao, walay pagtugot dito. Sa yon ra kay gipresentar sa prosekusyon. Ingon ang hukmanan nga. Sakto. So nanubag si Murphy sa kaso nga pagpanglogos under sa mistake of identity. Kining mistake of identity ambot og unsaon nga maingno na to nga malig-on ning kasuha ba. Ambot nga nung gilamo-lamuan naman sa depensa. Magkabulingit yun sila. Ako na yun may mo cross-examine kay una-una nga di ba din mo mahibawaan ang hikap or katong human touch sa imuhang paris, no? Ug ang hikap nimo laing tao. Di ba di ka alinggat sa kalahian. Nya, di ba di ka makamatikod sa estilo? Sa cross-examination, sa style pananglit. Ino na to, asa mo kanaog, asa mo sakay, ha? Ura na jeep sa sugbo nga, sakay, baba sa gitna. Yung estilo, di makamatikod yun ka. Dili ingon nga mistake of identity. Yung kaduha, kining smell, kining baho sa tao nga nailhan na nimo tungod kay imong tong pares. Mura manig lain mo ning buho, mura manig yab-an sa gas. Nya, lain na po nga labngunon kayo kining gibugaton sa tao. Di ka kaiba nga medyo murag gaan ra man kay ni tawana or bugat mo kay tawana. Ano man ning daghan kay unod na yagpes man to kay nga pares. O laing nga labngunon, problemado kayo kung ako'y mo cross-examine ini ang gidakon. Ingon na to ang gidakon ba sa talong ni Dodong. Ayan ang lupit ng talong mo. Di ba day ka makaamgo nga lain tong ningsod sa lain tong ning maniobra dito sa pultahan sa Himaya, ha? Kung mga butanga problemado ka na, depende ka na kung saan pag maniobra dito sa cross-examination. Apan adunay laing paagi nga gitawag kining sexual activity or sexual violation by fraud. Wala gihapon ay consent. Nga nagtuo ka, dili ni mistake of identity but fraud or pagpanglimbong. Sama anang nagtuo ka nga kadto sa kapaagis pagpanambal or paagis sa usa ka proseso niya. Dito namintaha na. Palusot na din niya dito ang iyahang daotang tinguha. Pinaagi dito sa iyahang gibuhat nga ulagnong pagpangahas. Sama na anang doktoron nga manambal. Nya dito, ngayon dahil kuan kanang ibutang ko ning thermometer, ha? Tanaw ako masuta kung siyang giiniton. Mauwaw man ko dok. Nya di man ko ganahan dok nga maghubo. Sige ako lang ng pangon ng suga. Karon naghubo na dok, asa ko butang ako ang sinina. Doktor na. Ito lang na ipatong lang na ibabaw sa kong purol. Ipatong ko na ibabaw siyang purol. Nya karon na nasuod na din tong thermometer, no? Ingon na mo na nga, dok, thermometer na nga imong gisod dok. Dahil laglangas diya dahil thermometer na.
Na lain man kay ni Dukoy mura man nagbatirol batirol sa sikwate. Mao na bisan ka ng butanga walay pagdumili sa biktima. Pan sa balaod ubos sa section 128 giisip ka na nga dili pagtugot. Busa kining butanga ato nang tapuson hatagan ta kini og pagsumpay sa laing higayon. Daghang salamat sa inyong pagnunot dinhi o kini ang inyong abogado ug manlalaban si Paul Alforque, alagad usab dinhi sa sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. Hangtod sa sunod pohon, ako moingon daghang salamat sa inyong pagnunot ug moingon nga kung buot ka mong makabaton sa kinabuhing tunhay, pagbinuotan kanunay uban sa panghinaot nga naa ka mo kanunay sa maing panglawas. Daghang salamat.